Sus, langayan no, juga niya pagdali ba? Uy, nagdit-dit na po din yung duwa oh. Masukuday ko! Alang, kinsa may di masukuan ng init kayo na hinay kang baktas? Alangan be, babae man ko! Sabadya, babae? Paspasay po ng baktas, di mo diya? Gusto magkakailaag ta ka? Gusto! Mga galing nagpagwapa ko! Kayambi ng simod lumi, lamik ipiktan mapagdalir ko diya? Lagi mo, sunod na lagi ko! O gani, sunod dayon kay init yung panahon ba na napay sinuotan mo, krapta pakakita kay mo, dako kay mo tiyan? Di mo na akong gisaway! Wala man tayo gisaway, giinan romantika kung saan na mo porma. Dili na ikaw gwapa, babe! Siyempre, gwapa, good, pero lang ngayon, nandiyo kay ka, tara na ba? Lakaw na lagi ko! Tara na, pagdali! Talong po na yung gilak-gilak diya. Dilitan ni mo gulit sa lakong kamot. Sus, kinuo ko. Napay pagunit-gunit o kamot o natag-as na ba kay kagkuko? Kinuo ko. Luod pa yung kay sinuutan o anong nag-crop-top na siya tanawan ni Gawas ng tiyan. Kinuo ko din lang. Nagtala oy. Wait. Asa man ko ni mo ilag, babe? Sa baad yung kinimagbabaoy di ba kahulat? Asa ganit ko ni mo ilag, no? Sigan magpaabot ka, huwag pa naabot ng lagan. Nindot asa mo lagan, babe? Nindot lagi kayo dito, paabot lang tara na to. Sige, kapoy na bayak ko. May kapoy ay, diri sa tabi, babe. Kapoy kayo, mainit kayo panahon. Ganin no, akong baby, may stress ni. Ganin no, mag-relax sa ta, pero hinaya, raghikap, kaya mabunog na. Dili, manggod. Kusgan man niya itong anak. Tag-kusgan lagi na. Pero siguraduha lang nga, maliwat na si Muha. Sa kuwara, si Muha po di ay. Sa kuwa? Ay na lang eh. Kaya murag duda po kuha na ba? Nga naman, babe. Alam naman, babe, nga. Bago ra ganita, pero hasta nang dakuha sa muntiyan. Alangan, babe. Sige man ko cravings. Cravings mo mata? Nahurot na lang ang pundo nga kwarta tungod ng cravings ni mo. Nasubraan kasi ka-healthy. Iwa magawawa yun. Tapos ka-uwi. Nagyog ni mo. Napay pa-iskis ang kago. Oh, mana? Kitchen ko yaman. Inisir, badayon mo. Nagyog ano yan. Tara na, babe. Uli na ta. Sige na ta. Tara na ta kay. Kapoy na po ko. Sabib. Sunod lang sa kuha, babe, ha? Wag ko na ako, kalibangon kay ko ba? Sige, masunod na ako. Ha? Uy. Imsa. Asa mga day? Muli na ko, kalibangon kay ko. Unsay muli? Nya, ang entrance ninyo. Ay, entrance? Kuhaan lang siya, boss, kalibangon na kay ko ba? Muna na ko. Sige. Madam, entrance ninyo. Ha? Ano ako ba na mga isingil?